May gabi sa tanan mga ka-night watchers. May gabi, kumusta mo tagusa? O before data magsugod, magampo sa ta. Yeah. Yes, padaga dalay kong amahan Ginoo Lord, salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan nga niana pod mi magatuon sa imong pulong Ginoo. Ug Lord, salamat kay Ginoo nga ang imong pulong nga among pagatun-an Ginoo matisok yun sa mong nauna og kasing-kasing Ginoo. Ug Lord, salamat kay nga imo ang balang espiritu Ginoo, magauban ka namo samtang nagatuon mi sa imong pulong. Salamat nga mga pulong nga among nga ako ang isulti karon Ginoo nga gikan linyo ni kanimo tanan Ginoo. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan in Jesus name. Amen. Amen. Kisay ganahan nga badlongon diri sa Ginoo. Siguro na makaingon tang walay ganahan nga badlongon sa Ginoo diri sa tuwa. Kay kabalo man ta nga kung mamadlong gani ang Ginoo, nadyo na siya himuon. Sahay ang buhaton sa Ginoo, di jud sakit jud. Kaya kung mamadlong na gani ang Ginoo, sakit jud na. Usahay. Ingon diya sa pulong sa Ginoo sa Panultihon 12:1, ang tawo nga nagmahal sa kaalam buot nga pahibaloon kung masayop siya. Apan ang buang-buang masuko kung badlongon. Siguro uban sa ato dili jud ganahan jud nga badlongon. Ingon pa ko ganina tungod kay gikan sa Ginoo nga kabalo ta nga lagi naihimo ng Ginoo kung mamadlong na gani ang Ginoo. Kung natay sayop, naibuhaton ng Ginoo aron mapahibalos Ginoo nga kung unsay atong sayop. Mga uban sa ato dili jud gusto nga og pagbadlong gikan sa Ginoo. Bisan gani uban sa ato, bisan gani og badlongon og tao di gani ganahan ang uban sa ato. Kay uban masuko, malain, manawaing kung mabadlungan sa uban. Malain, manawaing. Uban gani maingon dayon og hilabtanon na pud ana niya wala man na siya mahimo. Panghilabot ra man iya ginahimo ang apan unsaon man nato gud pagkahibalo sa atong sayop, unsaon nato pagkahibalo nga nasayop ta kung dili ta modawat og pagbadlong, unsaon nato pagkorek sa ato ang mga sayop kung dili ta modawat sa pagbadlong. Karon atong paghisgutan katong ganina sa Panultihon 12:1 kung unsa ang duha ka klase nga tawo diana sa pulong. Una, makita nato diha atong unahon tong sa ubos katong buang-buang nga ingon da sa Panultihon 12:1b, apan ang buang-buang masuko kun badlongon. Masuko kun badlongon. Daghan sa ato kay gigamhan sa garbo. Kung hilabta na gani masuko, malain, magnawaing, magbagulbol lagi kay gigamhan man sa garbo. Kay do naman ang garbo sa ato ang kasing-kasing. Di ta gusto magpahilabot. Badlongon man gani ta sa tong higala, pamilya, mga kauban simbahan unsa pa na diha. Wala na dayon. Makuha na dayon, malain na dayon, makuan kay tungod kay dili lagi ganahan magpabadlong. Daghan sa ato dili gusto nga tudloan kay atong paminaw, mas daghan tag kahibalo kaysa sa nagtudlo. Ug daghan sa ato kun badlongon gani dili jud ta ganahan magpabadlong. Kung badlo samot ta og badlongon tas Ginoo, dili ta makasabot nganong gibadlong tas Ginoo. Mahitabo, magbagulbol, masuko, magreklamo ug uban mamahawa sa pagtuo kay wala lagi makasabot unsay hinungdan nganong gibadlong ta sa Ginoo. Ingon pa din na sa unang Timoteo 4:1, ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo, mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug mga pagtulun-an sa mga yawa. Unsa ka ang reason nganong ingon ani man nga masuko, mamahawa, dili makasabot, magbagulbol man.
para sa kuha usa ra jud ang tubag. Ang kakulang nato sa kaalam. Unsa nga kaalam? Proverbs 2:6, ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam, ang kahibalo ug pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Kung kulang ta sa kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo, sigurado jud nga dili ta makasabot kung unsay gusto itudlo sa Ginoo sa atoa. Di ta makasabot nganong naabot ni nga mga sitwasyon, nganong ingon ani man nga grabe man mga problema, mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi kung kulang ta sa kaalam gikan sa pulong sa Ginoo. Parehagon na ako nahitabo ni sa kuha. Dugay na nga panahon nga dili na ko nagabasa sa pulong sa Ginoo. Wala na ako nagadebo, bag-o lang jud ko nabalik. Makakita man na ninyo bag-o ra ko nag-send sa ako ang debo. Katawa da G. Ug usahay dili pa jud ko kaampo. Bag-o lang ko jud nga nabalik yun. Usahay kahinomdom mag-ampo lang ko og kanang kahinomdom din. Kasagaran jud. Mamata lang ko ampo nga dali tapos himo na dayon tungod kay kulang na sa oras kanang dugay man gud maka mata. Ug tungod ato kay nibalik ang akong garbo. Nibalik hinahini akong garbo sa kuha dili na ko mangayo og tabang sa Ginoo sa mga trabaho nako. Di na ko mangayo di pa rin na sa una nga mga matag trabahoon, mangayo ko og tabang sa Ginoo, mga ugiya, magpauban ko siya. Wala na to inato trabaho na lang ko ana. Di yun magkuan himo na lang kung ako ang kaugalingon. Wala na tong sa pareha sa una. Nagsalig lang ko sa ako ang kaalam nga kuno sakto apan dili di kaalam nga kalibutanon. Badlungon ko sa akong mama kay dili naman ko debo lagi magabasa sa pulong. Badlungon ko niya ako istoryahan ana. Maingon ra ko oma, maando ra ko tapos tama ra didto ando ra. Ug nahitabo naabot ang pagbadlong sa Ginoo. Naabot sa ko gibadlong ko sa Ginoo. Wala ko kasabot sa nganong gibadlong ko sa Ginoo. Wala ko nakasabot nganong naabot to nga pagbadlong ug naghunahuna nga daghan na kay dayon sulod sa kong nahuna. Grabe inani mga bagulbol nako, sugod nako bagulbol. Nagsugod na gani ko hunahuna nga muundang na lang kay mas maayo pa man ng itong mga tao nga way Ginoo, nindot pa man sila og kahimtang. Ana bitaw mga sitwasyon nga ana nga dayon mga kanang na grabe jud mo depress kana ba tong grabing depression ba tawag ana nga kuan nagsunod-sunod ng mga problema nimo. Wala ko kasabot nga nung gasunod-sunod ang mga problema. Wala ko kasabot nga nung naitato na hitabo to yung nato. Nagpaaro inon lang dayon ko nga okay ra ko. Kayo apan sasulod sa sa akong kaugalingon, grabe na wala na ko kasabot. Wala na ko kasabot nganong inat wala ko kasabot nganong nabadlungan ko sa Ginoo kay nalimot ko, nagkulang ko sa kahibalo manggod nga gikan sa pulong sa Ginoo. Kay niundang na magugog pagbasa sa pulong sa Ginoo. Moto nahitabo. Moto nga maka istorya jud ko nga di jud maayo nga mo kuan mo undang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mga kung gusto ta nga dili ta mabadlungan magbagulbol, masuko ug maluya panahon sa pagbadlong sa Ginoo. Labi ta mga na di ta gusto nga kuan maabot sa mga sitwasyon nga dili maayo, dili maabot atong unahuna ang magkunahon dili maayo. Dapat magbaton jud ta sa kanunay sa kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo. Nga dili ta mahimong buang-buang nga wala ta kasabot unsay gusto nga isulti sa Ginoo sa atoa. Kay
kung kulang gutas kaalam sa pulong sa Ginoo, mahitabo nga muratag buang-buang diya sa iya nga atubangan. Kay sige ta pangutana ngano unsay ngano ana mo Ginoo unsay ngano unsay ngano diha G. Ingon diya sa Joshua 1:8, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug magmauswagon ka. Ikaduha, diri na dayon ang maalamon. Proverbs 12 verse 1a, ang tawo nga nagmahal sa kaalam buot nga pahibaluan siya kun masayop siya. Ingon diha nga ang maalamon nga tawo pahibaw-on jud na siya kun masayop siya. Dili pasabot nga maalamon na ta kay dili na ta masayop o makasala. Dili pasabot ana moabot jud ang panahon masayop makasala jud ta. Ang kalahian lang nato sa buang-buang kay kun badlongon ang maalamon sa Ginoo o sa tawo kay dili na siya masuko, maluya, maguol, magbagulbol kay sangkap man ang maalamon sa pulong sa Ginoo. Ang malamon makasukol sa sulti nga ibutang sa kaaway sa iyang hunahuna. Ang kaalam nga gikan nato sa pulong sa Ginoo kay mahimo kanato nga ready ug makasukol yuta sa panahon nga ang pulong sa yawa isilsil sa atong hunahuna. Makasukol kun panahon nga makasala ta. Kung makasala ta ug butangan og bakak sa kaaway atong hunahuna kay kabalo man ta nga ang kaaway naglibot-libot ra jud na siya sa ato ang palibot, nagtuyok ra na siya, nangita ra na siya higayon nga makasulod. Naglibot-libot ra na siya na sa pulong sa Ginoo. Nangita ra na siya higayon nga makasulod, makapenetrate na siya sa ato pinaagi sa ato mga sala. Ug kon makasulod na gani na siya, diha na dayon ang pagduha-duha, ang pagkaluya, pagbagulbol, kasuko sa atong Ginoo. Mao nga importante ang pagbaton og kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo aron ready ta panahon sa mga pagsulay. Ingon diha sa 2 Timothy 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa atong pagkinabuhing Kristiyano, importante jud kaayo nga magbaton jud ta sa pulong sa kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon dapat magbasa, maminaw jud ta sa pulong sa Ginoo aron nga panahon nga moabot ang kaaway ug ang iyang pulong makasukol jud ta sa iyaha. Okay? Karon mag-ampo ta. Yes, Padre God, dalay gumamahan Ginoo Lord. Salamat kayo Ginoo sa imong pulong nga imong gipaabot kanamo Ginoo. Salamat kay nga napahinumdom jud ka kanamo nga kinahanglan jud importante jud kayo ang pagbaton ug kaalam magikan sa imong pulong aron nga sa panahon nga moabot gani ang kaaway Ginoo, moabot ang kaaway ug ang iyang pulong diri kanamo Ginoo, makahimo jud mi sa pagsukol Ginoo nga dili mi maluya, dili mi maguol Ginoo, kun dili magbadasigon na gihapon mi nga aron mupadayon Ginoo sa pag-alaga diha kanimo Ginoo. Salamat nga dili na jud mi maluya sa pagbasa sa ug pagpaminaw sa imong pulong, sa imong nga dili mi malimot Ginoo sa imong mga pulong Ginoo. O Ginoo, magalig-on ka sa matag usa Ginoo, nga dili jud mi mahimo mga buang-buang sa imong atubangan Ginoo. Kining tanan Ginoo among gipangayo o gipasalamatan pinagi simbugto anak sa Hesukristo ang Ginoo. Amen. Amen.